nagatext. Unod ka sa person lord at nagid na siyang i-work. Ito pala di support, paminaw sa akong word. Dako ka ayaw buno, di man na ikalipod. Wapasag magtalikod, di ka makalimod. Australia nag-origin, naana sa magazine. Iskor ka na ipakapin, pero dili color green. Naapot sa'y mga ball, ready na ipot sa box. Balahibo niya fluff, naagyapon ni sa top. Mauni ang Orpington, humok siya murag mamon. Ato ni siyang apelon, sa imuhang paliton. Parya sa ilahang queen, yung kini nag-origin. Buff na bisag, wapay gym, quality know what I mean. Na apparel Alan Red, bagigapon ni siya Brad. Sulit imuhang bayad, dapat imo ning i-grab. Ako na mag-aingon, imo gyud ning paliton. Para to di mahalon, igna imong agalon. Dali ra kong sampiton, beat me up sa akong phone. Sabot talit sukaron, dil sabot sa panahon. Yung isni nag-origin, sim sila ni Kurt Cobain. Nirvana lang ang dating, di pa ulahi sa scene. Na I last but not the least, dagan gyapon nagsuggest. Pwede ni una sa list, kay apil ni siya sa best. Mauna ning susix by, dagan ani galaway. Sa old era, fear and strife, kay di gyud ka magmahay. Daghan man o magamay, pwede gyapon pasabay. Daghan na pod na kabay,